Nakatulog na siguro si Maria sa kwarto. Sa mani, dili man ko makatulog. Nagsabot niya ito ni Lucio ni Dudong Pawix o ni Biti nga ang laag ni sa bukid. Ano sabi niya? Tanaw na ko si mama ko. Naamad si mama sa sala na ko. Saan din ako pagawas ani na naaman siya diya? Duka man ko, uy. Mahaman ko ron ang pamiko. Matulog ko ron kadali. Uy, giduka si mama. Ano siya matulog daw siya karon. Magpatulog-tulog dahi ko. Kaya para pag makatulog na si mama, makasibat dayon ko. Mubalik na ko bigla. Unsa man ron ng hagbo? Oh no! Patay tulog na si mama? Unsa man ron ako? Kani di ay nahagpong. Matulog ay si Maria. Lami ang tulog sa akong anak, uy. Akong taparan, bi, kay giduka pud ko. Shoot, Dudong Pawix. Mamani klaro si Maria kasabot. Ingon niya, direkto mag-abot. Niya duha na ka-oras pinaabot. Siya pa man ni ani? May pagbiyaan na lang nato to. Oro man Japon, di man to pala akong siyang mama. Ayaw, uy. Kay nagsabot ba yata, ang maayo na tumbuhaton ani Biti Lucio. Adtuon na to silang balay. So, may dugayan na to. Tara na, kay hapon na. Tara, tara! Katulog na dyan si mama. Karon panahon hasak mo pagsiba. Agay! Nahawag na ito kayo. Gipatulog yung si Maria sa iyang mama. Atong tanawon sa bintana. Tara na, sige na dito. Uy, Naman si Maria dari. asa di si Maria? Biti Lucio, asa ka si Maria, no? May tagdi makamata si mama. Wala man si Maria, biyaan na lang nato na siya, uy. Hala, si Maria! Lalangan ko kay gipatulog ko ni mama. Niya gipahulat pud nako nga matulog siya.